Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaawit. When I was young, Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sarah. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Yesterday once more. the songs I love so well. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sarah. Asa naman ka? Kanina na ko napaabot ni mo din eh. Babe, sorry. Huwag ko makabantay sa cellphone. Jerry, anniversary na to ron. Nagsabot na nga magkita ron, diba? Lagi, pasensya na. Nalimot ko. Pag-una na ako sa restaurant katong nasabutan. Aron makapreserve ko daan og table na to. Sige. Magkita lang ta dito. Pasensya, Agir. Kay saan nalimot man ko. Saro naman sad. Anniversary na to niya ikalimtan ni mo. Babe, di ba ako kanagyan nga busy ko? Nabi ako yung gipanagan nga negosyo. Sige na lang. Sabtonti ka. Pero next time, ayaw na nigbuhata ha. Promise, di na ni mahitabo. Mag 3 years na mo. Unya na alam yung mga trabaho. Unsa man, wagin may plano nga magpakasal? Day, kung ako li pangutan ni mo, ready na bayakit ko? Unya si Jerry. Ambot. Ngano di ay, uy. Wadi may tabo nga nakisgot mo about anak? Wa man dayo eh. Oh, mo na giingon nga kung ikaw ready, si Jerry may dili. Ano nakaingon man sad ka? Day, kung ready siya, dapat unta naghisgot na siya og kasal. Namoy mga nindot nga mga trabaho, sakto na mo sa edad. Unsa man nagipaabot ninyo, uy? Uy, tuoday ba? Nganong ikaw naman day na aron? Nganong wa mas Jerry? Nako no sila business seminar. Business seminar? On a holiday? Oo. Siguro, more availability po nila kay syempre, mga businessmen and women ba na sila. So busy na sila. Hala no? Oh, maumang ka ha. Nahala sige. Uy, hala, si Jerry na? Ha? Asa ba? Tuwala oh! Hala, nalagay na siya kuyog babae, girl. Sweet kay sila oh. Uyab na niya. Unsa? Jerry! Sarah? Ingon ka doon na kay business meeting. Lahi day nga meeting? May mo ba iyo pag-skandalo din eh? O nga naman. Mauwaw ka nga ma-expose ang imong kahimabay nga cheater kang dako. Sarah, unsa pa? O si pasabot ani. Okay, fine. Nagkakita na mo ka. Uyab na ako ni kining akong kuyog. Og sorry. Pakigbuwag na ko nimo. Kay wa na ko na feel nimo. Unsa? Kumusta man? Okay ra. Sure ka. O lagi. Gago tong akong ex. Way ayo. Dili na ko siya usikan sa kong luha, no? Oh. Day ka diyo sa nainanawag. Si Jerry na sa tingali ni ay. Ako lang sa tubagon ha. Sa mukha ginitohan na, uy. Nahala, sige bye. Ayaw kalimot sa atong reunion ha. Tunga ba yakin ho? O lagi. Sige na, bye. Hello? Ikaw ba? Sa may problema ni mo? Di ba ikaw may nakigbuwag na ako kay matod di mo, wa na kay love na ako? Bisan kapila pa ka mag-ilis og number Jerry aron tawagan ko nga makigbalik ka na ako, dili na ko. Nakasabot ka?
Ma'am, sorry. Delivery rider ako, ma'am. Palihog lang og naog sa imong parcel, ma'am. Hindi mo ko na pwedeng musaka diya sa imong unit. Mato din is guard sa building. Hala, mao ba kuya? Sorry. Okay na, ma'am, oy. Paabot lang ko din eh. Tsura lang di ka, ma'am, ha? Para proof of delivery. Sige kuya. Mana, ma'am. Thank you. Thank you sad kuya, og pasensya kayo ganina. May kaso, ma'am, eh. Asa naman ka? Uy, langita na sila ni mo. Naghuwatan ako sa kong rider. Padung na ko diha. Ay, pagdugay ha. Ampi ka, girl. Bye. Sige, bye. May gabi, ma'am. May gabi kuya. Ikam din ni ma'am, oy. Ha? Ako tong delivery rider ganinang buntag. Nga nagatod sa imong parcel. Ay, mao ba? Ikaw rito kuya? Oh, ma'am. Sakay na, ma'am. Thank you kuya. Thank you kuya ha. Ma'am, basi ganahan ka nga ako na lang po ang mukuha ni mo niya. Ha? Basin malisod kay sakay ba? Oh, sige kuya, pwede ra. Sige. Ngayon na lang ko sa imong number, ma'am. Sige kuya. Mao na ko number. 09. So Danilo day iyang name. Oh, In fairness ha, gwapo siya. Lucky. Nanguyam siya ni mo. Wa pa man noon masulti pero na ako'y feeling nga padung. Unya ganahan naman ka kaniya. Okay ra bayat day pero lang. Pero unsa uy? Girl. Delivery rider man in town siya. Uy. Unsaan mo ko niya sa pagbuhi? Ambisyosa biya ko ha. Dili ko gusto partner nga. Kontento lang kung unsay naan niya. Hala girl, basig na po na siya plano uy. Napud ba yung plano ang tao? Wata kahibaw, basig na anay gitiguman. Suwayi lang good. Kaysa kung tanaw baya no, buutan baya siya o murag responsable sad. Maayo ka ha? Thank you, Sarah. Isaan ako pag-aon og mahal ng takid ka. Salamat, Danilo. I love you. I love you too. Mao na. Ano mo na magita katuig. Gusto na ko nga magpakasal na ta. Ha? Maong niya. Will you marry me? Danilo. Sorry. Sarah. Unsay pasabot nimo? Dili ko. Mahadlo kong isugal akong kinabuhi nga kauban ka. Nahibaw gid ka nga nagdako ko sa kalisod. 6 years na ta pero hangtod karon. Maulang gihapon ang imong trabaho. Sarah. Buotan ka. Og nahibaw ko mahal ko nimo. Pero dili na igo nga rason para nako nga magpakasalan nimo Danilo. Mao nga I'm sorry. Makigbuwag na ko nimo. Sarah. Girl, dili ka hagaba ng imo kang Danilo? Kay awa na gud oh. Humani mo siya gi-turn down, wala siya ka makauyab og balik. Di ba mag 4 years na sukad ato nagbuwag mo no? Oh, Unya wala gyud siya magparamdam human ato. wa na. Mao na to'y last akong pagkakita niya. Ano gun uy? Kumusta na sad ka siya no? In fairness ha, lami lagi ilang kape dinhi ay. Bago raman ko nun nga nag-open nga coffee shop. Mao bitaw? Hoy, si Danilo na nagpaingon dinhi oh. Uy hala. Wow. Hala, nakasakyan na naman. Og,
Lahi na kay purma si Danilo, girl. Asensado naman kaayog dating, oh. Yun lang. Naibabayang gipakanaog sa front seat unya mabdus. Hala, wife na niya? Padung siya din ito eh. Sarah? Hi, Danilo! Hello! Hello, hi. Kumusta man mo? Niya, okay ra? Ikaw! Aloy, grabe ha. Murag asensado naman kay tang dapita diha, eh. Nagi. Hello, is Ginoo. Uban ko na uli gikan sa Dubai 5 months ago. Nagtukod mig negosyo. Ang ako mong wife, coffee lover kayo. Ha? Sa ato pa, inyo ning coffee shop? Oh, yeah. Akong wife yun ang gusto ani, nga klase sa business. Kanya, hilig man siya bake o mga pastry. Maong niya. Ako lang siyang gisuportahan. Sige ha. Biyaan sa tamo ha. Oh, I hope you enjoy your coffee. Sige. OMG. Minyo na kiday siya, tay. When I was young, Sakit kaayo nga mahibaw-an ako nga naminyo na day siya. Doon ay part na ako nga nagmahay kog maayo. Kay ako mong gidudahan ang kaya unta niyang buhaton para nako. Tingali, kung wa pa nako siya gi-turn down atong na-propose siya nako. Ako untay ang asawa karon. Pero lagi, uwahin na ang tanan ug igo na ako sa paghandom sa among kagahapon. Dilhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN.